Itong nagunang balita mga kasama, balitang lokal. Kay mas mi-bilib ang mga Dabawenyo dihang gi-ila sa World Travel Index 2026. Ang Davao Isip second safest city nga laagan sa tibuok Pilipinas, diin nakakuha ang maong siyudad og 79.22 nga score, luyo sa nag-una nga Dumaguete. Gani gawas sa annual celebration sa siyudad sama sa araw ng Davao, Duaw Davao, Kadayawan ug Pasko Fiesta. Walay hubas-hubas ang mga turista nga gabisita bisan wala ang maong mga aktibidad. Sumala kang Albert Bahibag nga gikan sa Cebu City, ikaduhang higayon nakabisita sa Davao ug gipaambit niya nga nakabati siya sa pakig-abi-abi ug nakapamatuod nga luwas tungod menos ang krimen. Samtang si Rosemary Mendoza, school principal sa Batangas, malipayon na sinatian ang warm welcome gikan sa mga Dabawenyo. Ingon man isip religious person, buot sab matud pa niini nga mabalikan ang San Pedro Cathedral sa sunod nga higayon. Ganit dili sab matud pa ikalimod ni Alisa Mendez nga ma-proud gumikan sa since 1981 na sinati ug napamutud-an ni niini nga luwas ang Davao City. Samtang matud sa otoridad uban sa pagtambayayong sa Interagency Security Forces sama sa kapulisan, Public Safety and Security Office kon PSSO, tent ID ug ingon man sa kooperasyon sa katawhan nakab-ot ang maong kadaugan. RM